Si Jesus mao ang gitawag og manluluwas. Unya kining maong kaluwasan gihatag sa Ginoo nganhis kalibutan aron luwason ang kalibutan sa kaulipnan sa sala. Lingiyay mong tupad ing na naulipon pa ka sa sala. Naulipon pa. Naidaghan, naulipon, apil na ning nanagwali, naulipon sa sala. Pag wa pa mo abot si Jesus sa gihisgutan diri sa ikaduhang pagbasa, duna sila'y paagi pagwagtang sa sala, kaning pagsunog og mga karni, kanding, karnero, baka. Mao to'y ilang paagi nga gitudlo sa Ginoo, gihimuag balaod ni Moises aron pagwagtang sa sala. Pero wa gyud to kaepekto. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, wa to makaepekto kay ang mga tao sige lang gyapog pakasala. Ang sala sige lang gyapon og ulipon sa tao, wa lang gyapoy malangit. Mao to ang katapusan na gyung gihimos Ginoo, ang pagpaanhi sa bugtong anak sa Dios, ang gitawag og Mesiyas. Unya ni kuyog na siya, kuyog nato, og siya na gyud maoy giihaw. Og diha dapita, matod pa sa ikaduhang pagbasa, nabag-o na ang kasabutan. Unsa may nakabag-o? Kay ang mosunod sa pulong sa Ginoo, sa pulong ni Hesus, maluwas na, kanang lahos na gyud ngadto sa langit. Mao nang sugod na ta og deklarar og mga santos. Before si Jesus nianhi og nabanhaw og nisakas langit, wala tay gideklarar nga santos. Kay wa pa man ma-establish pagbalik ang gitawag nato perfect connection sa tao ug sa Ginoo. Nahitabo ni pag-abot ni Jesus. Pero kining maong pagkahiusag balik sa Ginoo ug sa tao, nahitabo ni siya pinaagi sa pag-uyon ni Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kay plano naman sa nas Ginoo sa pagkahugno gyud sa relasyon kadtong nakakommit na ang tao og original sin, si Adan og si Eva, gipun-an na gid nis mga kaning tawag personal sins, ang pagkamasinupakon sa tao. Nagsaad ang Ginoo nga dunay babae nga ulay nga magsabak og lalaki. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa. Usa ni kakabubut-on sa Ginoo nga dili matugkad sa tawhanong pagsabot. Usa ka ulay nga babae magmabdos og Ginoo, og kining maong Ginoo tawgon og Emmanuel, ang Ginoo, ang Dios uban kanato. Nya pinaagi aning pagpakig-uban sa Ginoo nato, maluwas ta. Nilingian sa imong tupad ina kuyog mo sa Ginoo kanunay. Kuyog kanang wa mulingi, gikuyugan na si yawa. Oh, kay kanang yawa garbo nga nya, kanang garbohon di man na mulingi-lingi. Di ba? Stiff neck ang tawagan na sa in English, stiff neck. Sige, usban sa tamog palingi. Kaya na wa mo lingi. Sige, lingi ay mong tupad. Last chance na lang ni ninyo. Lingi ba sa imong neighbor? Ing na kuyog, kuyog mo kanunay ni Lord. Ing na kano. Wa, yun mong liging tanan. Bahala na mo diyan. Mao na, niabot na ang kaluwasan, pero wa sad mawagtang ang sala. Ang kapildihan ngadtos impierno ug ang kaluwasan ngadtos langit nagkuyog dinhis kalibutan. Pero pasalamat ta nga nakakuyog na gyud ang kaluwasan, pero dili na pasabot nga automatic nga ang tanang tao maluwas na. Nagkinahanglan ta og cooperation. Mo-kooperar ta sa maong kaluwasan. Pareha ra na anang tambal ba? Ingon, nana ang tambal sa COVID-19. Nya, luwas na. Pagpabaksin, pagpaturok dito. Di ka mo duol, di ka pabaksin, namiligro gyapon ka. Mo nay theory. Ang tambal para silanat, naana. Adi man ka mo inom sa tambal, adi. Gapabilin ang tambal nga mapuslanon, pero wa mapusli nimo kay wa man ka mo dawat sa tambal. Ang question di ay, mapariha ba ka ta sa mahal nga Birhen Maria nga maoy unang midawat sa kaluwasan? Kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa mahal nga Birhen nga mudawat gyud sa Ginoo? Taas ang kamot. Huy, kinsa man inyong dawaton di ay? Ang yawa? Pag-sure mo diha oy. Na, mauna ni ron. Abi ba nako kining tanang nanimba, padung na ginis kaluwasan, padung sa dinis impierno. Ug mao na itong problema. Mahadlok tang mosunod sa mahal nga Birhen Maria og sa mga santos, pero magsigi tag hangyo nila nga tabangan ta, tabangi ta, tabangi ta. Nago tay gitawag og inahan sa kanunayng panabang. Nyag magkuan sad ta ni San Roque, maggusos ta, magkanta ta, San Vicente, tabang gihapon ang atong pangayoon. Pero inig-ingon mosunod mo sa ilang gibuhat nga midawat gyud Ginoo. Dili ta. Di madapa din. Ano? Og magpabilin tang ingon ani, magpabilin ang kaluwasan nga nias kalibutan, pero jutay ra ang makapahimulos. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa tuy atong tubag, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Tinuod ba ni ron nga mao ni inyong baruganan sa inyong pag-anhis misa? Ha? Mutuman na mo ron sa kabubuton sa Ginoo? Og musupak tas kabubuton sa Ginoo, pasabot nikuyog tas kabubuton si yawa. Og kung daghan kaing mga tao nga magsunod sa kabubuton sa yawa, malusno ang kalibutan, dili maluwas. Perdition, dili salvation ang mahitabo. Kay ngano man, ang nag-operate sa atong kinabuhi mao man ang sala, ang kabubuton sa yawa, dili ang kabubuton sa Ginoo. Dinhi sa Pilipinas, i-check nato, naa pa ba ang immorality? Kanang magpuyo-puyo, mag same sex, prostitution, kana na ang premarital sex, naa pa ba? Maghinay. Wa na? Naa. Na. Naa pa ba ning mga social sins sama anang drugas, drug addiction? Naa pa ba? Naa pa ba ning graft and corruption? Naa pa ba ning smuggling? Naa pa ba ning pagpamakak? Ana. Naa pa ba ning mga pag say na pag tuis o pag manipulate sa atong mga balaod? Naa. Unsa may resulta na? Kamatay, kagutom, o kagubot. Klaro kayo. Naabay kamatay ro sa atong katilingban? Naa. Naabay kagubot? Naa sad. Naabay kagutom? Naa sad. Mo na nanginahanglan tag kaluwasan ani, gusto kitang maluwas ani. Na naman, na na ang solusyon. Pero kay di man ta mosunod sa Ginoo, di man ta modawat niya sama sa pagdawat sa mahal nga Birhen og sa mga santos, Maglisod og lihok ang kaluwasan. Parehara na sa sakyanan ba, di na mo andar, pero di man gid mo ilisan ang dautan nga pisa, imo man yung ipamugos nga kana ra yung pisaha mo gamiton, di man nimo ilisan, di gina kadagan og tarong imong sakyanan. Moingon ginang mekaniko, palitin ig brand new eh. Palitin ig bag-o. Para sa imong ligid, flat na, buslot na, mao gyud imong gamiton, di gid nimo ilisan, di ginakadagan og tarong imong sakyanan. Mo na karong panahon sa eleksyon, karong midterm election, mangilis na ta. Ilisa na to tong mga na naglingkod na tong mga leaders og buot pang molingkod nga mga leaders nga makahatag lang og mga sala sa atong katilingban or makapasamot aning mga sala. Atong pilion katong makapaminos-minos. Kato bang dili ba mo kapasamot sa sala? Dili makapadugang sa paglaganap sa drugas, sa immorality, sa graft and corruption, sa kaning mga insurgency, kaning niang mga bisyo sama ng sugal. Kinsa nay makapaminos ana sa atong tan-aw karos mga kandidato mo na atong challenge ug maunay kabubuton sa Ginoo in relation sa atong eleksyon karong moabot. Sa kani sa kuan lang o sa ni sa national level sa atong nasod. Kay naa man kitay gi atubang ron nga eleksyon. Nagsige naman nagpangumpanya ang more than 40,000 ka mga kandidato gikas pagka-senador hangtod sa pagkakonsehal sa lungsod ug sa syudad. Atong analyson, maningkamo ta uban sa lamdag sa Ginoo, tan-aw nato ani nya ang pinaka number one ron nga mga teams, Team Duterte, Team Marcos. Unahon na natog analyze nya, human ang mga independente atong analyson. Kaning team nga Duterte, duna ba ni sila'y kapasidad o commitment nga ipaubos ang mga sala nga atong gihisgutan nga naaros atong nasod? Kining Team Marcos, naa ba ni sila anang kapasidad o commitment sa pagpaubos sa mga gihisgutan nato? Mailhan na nato kay magsige na sila condemn sa ilang pagpangumpanya, magsige na sila condemn sa mga sala. Dili gani mo condemn sa mga sala ang maong kandidato, dili gani mo kondena niining mga drugas, mga graft and corruption, smuggling, immorality, mga sugal nga illegal, di gani mo condemn mga terrorism, ana, automatic dili na na nato pilion. Ngano man, wa man gani gi-condemn sa baba, samot na gyud buhat. Di ba? Magduda pa man gani tanang mo condemn sa baba kay matud pa ni Kristo, words is useless without the action. Kanang pagsige ninyo ingon, "Ginoo, Ginoo," di na makaluwas ninyo. Butang igyog buhat. Magduda pa man gani tanang nagsigig ingon, "Ginoo, Ginoo, Ginoo." Ano yaman na dinhi nanimba, nagmisa ganing usa. Magsige ingon, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit." Magduda pa man gani tana. Di ba? Unsa nakagwa gid na niya gibungat. So ato na nang hunongon pagbutar. Nya kamo ron, nanamoy idea kinsa inyong butaran. Na, sige, bahala na mo diya. Ikaduha, arita sa personal level. Kita matag usa nga nanimba o kitang tanang mga Katoliko for that matter ug mga nagtuo ni Kristo, ipakita nato sa kalibutan nga atong buntugon ang mga sala. Sundon gid nato ang gisulti ni Mama Mary, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong." Matud pa sa ikaduhang pagbasa, ang gikinahanglan sa Dios mao ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing nga kanunay moingon, "Ania ako, o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako." Sige, testing lang ni. Para ninyo, pagbuot bas Ginoo nga mopalit gid mog slot? Kinsa ninyo ron karong adlaw, karon lang si Manaha, kutob karong Domingo, mo palit gyud slot, taas ang kamot. Ang di mo pataas, kamo na mag-igo. Kutob last Domingo, kinsay mo palit og slot. Ah, wa katunga. Ah, sobra de, congratulations. Oh, daghan na mong maluwas kana sa personal level. Pasabot kung ang ato yung mga leaders nga molingkod sa atong nasod or molingkod sa atong simbahan dili magtuman sa kabubuton sa Dios, kitang mga tao, kitang individual believer, maoy motuman niini, bahala nag-ilatang pamatyon, ilatang daog-daogon, atong dawaton. Mao na gibuhat ni Lorenzo Ruiz, nilang Pedro Calungsod, nila ni San Pedro, San Pablo ug uban pang mga santos nga mga martyrs. Nagtuman sila sa balaod bisan pag ang tanan hapil ng mga leaders di na motuman sa balaod sa Ginoo, kay at the end ang kaluwasan is individual. Matud pang San Pablo, matag usa kanato mohatag og husay ngadto sa maghuhukom aron pagpresentar sa atong binuhatan, maayo man o dautan. Nagilas na lang, lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, way kaluwasan. Sige, ingna. Ingna, "Gusto ko," sabat na ko, ingna, "Gusto ko maluwas ka." Oh, ana. So, nindota na.